Usa sa mga prioridad ni Mayor Samsam Gulyas mao ang pag-rehabilitate sa kasapaan sa Dakbayan. Tungod niini mipagawa siya og kamanduan nga maglimpyo sa kasapaan matag buwan. Si Chona Carrion sa report. Karong adlaw, gipahigay ng paglimpyo sa usa ka labing dakong suba sa Talisay ang Mananga River. Mga kawani sa Talisay City ug kawani sa mga national government agencies ang nagtinabangay sa paglimpyo niini. Ilang nakuha ang mga sinakong basura, ilabi na ang mga plastik nga nagpasad sa dapit. Ang Mananga River gihimo ng labayanan og basura ug pansayan sa mga mulupyo nga nagpuyo duol niini. Giawhag sa mayor ang mga mulupyo sa dapit nga unta dili sila magpasagad og labay sa ilang mga basura ug hugaw. Kini aron madali ang pag-rehabilitate sa Mananga River. Ang first na to was on July 19 if I'm not mistaken, was Bulacau River Cleanup. My first executive order as mayor was to have a city-initiated weekly drainage cleanup, monthly river cleanup, and a quarterly coastal cleanup. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.